Kini akong balak nag-uluhan. Usan lang kadamo. Sa pagtikyop saan lang mabusila ko. Ang akong mga mata usab gusto nang mupiyong katulugon. Ang akong lawas buot nang mupahuway uban sa panahon nga babungnahon. Kay kadtong higayuna niabot na ang duka nako. Kung kay di man maayong-ayaw mang kalangitan, dito ako mohigda sa birmudahon namong lataran. Sa dihang nitikyop ko ang akong mga mata, kalit na hiabot kaog sa paghigda kan nako mitupad ka. Pagkanindot sa akong pagkatulog ni atong mabugnaw kagabiyon. Kay ikaw pinangga mi pauraray man sa akong mga bukton. Pagkanindot simhuton sa buhok mo sa kahumot nagpangalimyon. Ngang kalimyon munot-nuhot sa kasing-kasing ug budiktar nga panggaon ka hangtod sa kamatayon. Ug sa pipila kang gutlo mitutok ka kanako uban sa pahiyo mong madaniho. Pagtutok nga nagpangamay nga ikaw magpangkon. Ang akong kasing-kasing o gunahuna miuyon kang nimo inanga o gibati kudayon ang tumang kahinang o kamaya kat.